Snow na. First day sa among snow dire. So mo to hilom lagi kay ning snow no. Kabalo og di ka magsigig tan-aw sa gawas kay na busy ka sa sulod sa balay. No, baga na dia ang snow. So first day ni November 12, 2022. You know, nag-snow naman aning tuiga mga January. Pero at the end of the year na po'y maabot nga snow ting winter na. Human naman ang fall, wa na may mga dahon ng mga kahoy. Manasangan na lang ang makita, magpaabot na din siya sa snow o sa ice. So mo na dayon ni nga winter time na sad. Kay ang fall in between kuan man kanang before mo end ang summer o ma-fall na siya, mga tagak na mga dahon. Una nga mo enter na sad ang winter time o nga season. So mo ni hilom lang kayo ang snow, makita na nimo ang kaputi sa ground. Maayo kaayo ang Ginoo nga maplis atong mga mata sa iyang mga gipanghimo, no? Karon alas 10 sa buntag. Siguro gasugod ni mga alas 7. Alas 7 diri is medyo hayag-hayag na. Pero alas 6 ngit-ngit pa jud. Okay guys, salamat sa inyong pagsunod sa akong video. Kabudyong Bisaya.
Pilar Gens. Kita-kits sa sunod. Salamat.